Ato sa tagag-pagtagad kay medyo bugat nito mga issues karon mga kagilaan. Ni ay usa ka bitin nga gidakop mga sukit tig paminaw dito sa may Kisaminems. Sa banay ba ato sa ning tagag-pagtagad bahig lagi unsa ni. Gamay lang ato sa kita mga sukit kani oo. Kuya wa ni kalakiha eh. Nasa balay no. Bitin ni sa kas balay. Barangay Capital Site ni ato mga responder, no? Oh, barangay Capital Site sa balay Japon. Takok sa bitin. Mao ni may gilang gi-report ni Paul. Mga orasa diris bahay ni Mrs. Garcia, no? Chris Garcia, ilan ni balay diris. Mao ni ana video ni Paul. Kuya wano nas sa milay ni pinsaan ni mo yung kasi. Ala, tara. Oh, tara. Wala ni sukol ang bitin. Uy, la. Uy, la. Tara. Kuya wang sukol. Tabangan. Taas din ang bitina, no? Taas din ang bitina, no? Ako, Kuya wang eh. kuha ka sa atong fire and rescue. Capital Site ni sila nga responder, pero Isit lang, palawat kusog. kung ano no, sa katas. La kusuga oy. Balikos gino. Wild kayo ning kuana. Pagkikit sa nasayad na lang ko. Wala siya bitin, higala, no? Ay, suda rin sa... Dana. So, nakuha. Sawa ni siya, sir, no? Sawa. So nadakpan na ni sa ato mga manakupay nga mga sakop sa Capitol Fire and Rescue. Yawa sa pagpounds kayo, nadakop sa ni silang bitin. Mga bitin nga i-alarma, mga higala, no? Mga bitin nga mga i-alarma ba, no? So, una po na estimate ala, pila ka kadupa partner. Pila ka sa kadupa ka na, sa kadupa na kapit ka. Kapit ba? Duha tunga. Wow, sa tunga. Kuha. Wala na, kuha na ni. Ay gala, no? Nadakpa na ni sa atong mga taga-Capitol Fire and Rescue. No? Sa Dirinis Balay ni nila Grace Garcia. Ni Suksukya sa Kisame. So, mga ni nakuha na ni mga higala, no? Nila. Okay, gamay lang ha. Ato check si Radyoan Paul Lauro mga kakilan. Kamo may nakakuhaan ni itong kagahapon ni itong sa kadlaw. Ato nga balikan may gala si Radyoan na Paul na unsa ni tabuan ni Paul. Asa napita ni Paul? Capitol Site mga ni Paul. Kuyawa na niya arabatas Capitol Site basin simba ko lang og kanang kalakiha. Namas kisami mo sakani mo ang klase sa bitin. Kuyawa. Yes sa Radyoan Paul. Unsa may na kuha nimo nga dugang detalye ani? Kini mo ang bitin Paul. DYHP RMN Report. Inoda, Radyo Man, Attorney Rupel, no? On the spot diri sa area, diri sa may Villalum Drive, diri sa Capitol Site ni si Attorney Rupel, kini gikan ka diya at bang sa ito istasyonan, kaya igsaka ni mo diya Attorney Rupel, ipaliptor na kapatungas, left side ay balay da daplin sa daan, naaning balaya Attorney Rupel, no? Kini naa diri, nagluko diri ang bitin o niya, dali nung nakatawag ni si Ma'am Grace Garcia sa dayon, sa atong Capitol Fire and Rescue Team kay gawat ka mainis sila mo paong og kayo Attorney Rupil kamausan ni sila manakop og bitin kay naa man sila yung mga gamit. So makita diya sa sayo-sayo na tong video karon nga gibitik nila ang no? Gibitik nila ang una Attorney Rupil unya din pagkabitik sa
gikuhit mo dayon sa iyang kauban, pagkuhit sa kauban bunlot unya kuha dayon usa ni siya ka baksan o baksan nga motor anak baksan nga python nga bitin Attorney Ropel, no? Mao ni ilang pag-describe ani. Oh, reticulated python. No? Mm. Oh, duha ka lupa ni taas-taas kini Taas, ay. bitin no? Na nakuha niya daghang kay mga tao nga nagapunsisok diri sa daplin sa daan kay ang oryoso po Attorney Ropel ining maog nga bitin no nga nagluko sa kisami. Paton ni Ma'am Grace ako interview niya, yan nilagapak primero ang atop sa ilang balay. Ang sin nga atop paglagapak pagkataon diha na may niingon nga lalaki na may bitin. Nagluko na diri sa imong kisami. May gani kaya ang iyang kisami open siya nga part Attorney Ropel ba diri-diri na pabor-pabor na sa daan. So motong nga pag abot sa atong nga Capitol Fire and Rescue nga mao'y pakuha ani may gamit wa sila maglisod ila ding gibitik ang mo to ilang kuha nya gisodan ni nila sa koron Attorney Ropel o nya ila ni i-turn over sa dinar no ato ni nila i-turn over Pero kini nga sa una Paul, sa una na pa to si Colonel Campos si Fernando ng Fred Monte. Ila man sa sayo no dakop ning bitin Paul? Wa tay mga gamit sila. Kami gito uban na ato Attorney Ropel ang sulti ra gyud ato ni Inspector Campos kay Lieutenant Pomerango ato sa una iyang pakuptan ang ikog ni Fred Monte kay siya po'y musigpo sa uba kay astik man to siya mo sigpo sa uba ay gamit to si Rex Campos no si Rex Campos sa mobile patrol kay big alarma to nga gingon na to sa radyo to response snake alarm maguna na yung DYHP og si Inspector Rex Campos dito sa area pagtanong dako ni sir Fred, ikaw ikog, ako diri sa o. So sig abot sa uban nga responder Attorney Ropel wala nagdakpa nila ni Rex Campos ug ni Anhing Fred Monte ang bitin. Kini nga nadakpan karon nga bitin kay Kapitol man gud ni duol-duol na sa ato ni man Paul. Mura na ni dako bukton sa tao Attorney Ropel. Asa man gini exactly? Gikan na sa ato Sibianan, mosaka lang kagamay padung sa kwan? Tungas. Tungas ka nya dayon liko nimo patungas. Kana diha nga corner kanang mga balay diha daplinsdan pawala kanang sa wala na diha ang bahay ni pamilyang Garcia Attorney Paul Grace Garcia mao ang tag-iya ining balay nga diha magloko kining maong nga python nga bitin no. Dapit sa ila ka bakman, ilang bakman dapit diha. Dili ko kuan basta kay katong anak sa kwan basitong. Una gamay man to ila siguro. Pero grabe no kay kini maong nga kwan matayan nimo. Kana bitaw naay kwan dai kana bitaw naay sa State House bitaw diha. Naapo ni mga kwan mura mo mga lasang-lasang na lugar Paul. Sa luyo nilang balay Attorney Ropel kita kanang kwan diha ancestral house diha. Naog na gani siya pinakakaraang balay diha sa Villalon Drive man gitawag diha Attorney Ropel. Villalon Drive ay karaan yung balay ibabaw. Ang ubos ko na Attorney Ropel, pwede lang libon na kayo. Mga tanong-tanong ba? So, nisulti yun ito ni Takos Ma'am Grace nga. Kana, diya, luyo sa mong balay, sir. Libon na kayo na niya mga katanuman. Mao nang naagyoy, posibleng ilang gidudahan, dito gikan kinmaong nga bitin nga nakuha sa atong taga Capitol Fire and Rescue Team Attorney Ropel, no? May man kay Villalon House. Kanang naay Acacia bitaw na dapit na Acacia kwan Acacia Steakhouse kan napita diha. Unahan pa to Attorney Ropel. Unahan ra to. Dili ra ta kaabot didto. Dili ra gyud kay nagsaka na to diha, nagsaka. Pawaka nga tungas na diha ra gyud. Ikan sa ubos no. Diha ra gyud gayon ra gyud nimong kurbada. Taara gyud ni diri dapita Attorney Ropel kining maog gi-alarma nga bitin no. Pero daghan ang mga murag lasang-lasang na Paul maibawan na ba nimo nga na mga kahoy dagko nya lasang-lasang mura bugnaw bitaw ang dapit Paul. Pero mo na ganahan lang lugar. Baga yun na diha, baga yun ni nanubo na nga mga tanom-tanom diha Attorney Ropel kaya kining makita nimo gadto kas ubos sa iskaryo kining mga karaang balay sa ibabaw no. Pero ang uban diri na ay mga balay-balay diri sa ubos na nadaplin sa daan. So habig lang yapon sa luyo ani nila mga nanubo sa mga tanom-tanom Attorney Ropel. Mailhan ra nimo nga wild kay nga bitin Paul kay katong dito pa sa Kisame ba musukol di Paul. Kay katubit ang diri po sa Andres Avellana nga ako pong gi-cover Attorney Ropel
naamsad to diya sa atong kuan Japon. Pagdakop yun, dito yun miski sami, saka ko dito miski sami, may gani kay naay mga silingan nga kung sunada kayo nga way gamit attorney Rupil. Oh. Ipanglangkat nila kisami, nya dayon pagbuho sa opak, ikuptan na yun. Gibunlot na yun nila. Kuan po to na to na sundan po to nato katong maong nga bitin diya sa may Andres Avellana. Tanawa na i-review na to gamay ha. I-review to gamay ang kuan ang kanang video kanang gud sa hinsukol oy. Nya kanang kisi-kisi ba? Nga Action yun sa Kukul attorney Rupil. kusgan na ba? Oh, be Action yun ka. sa Kukul, oh. Kaya ikaw na names be audio names audio. Kanyo? So nasa gigamit ka kuhit. May kuhit. Barangay Capital Site na ito mga restaurant. Ano? Ini nga pagdakop sa bitin. So Ini nga mga orasa. Dilis ba ini Mrs. Garcia. nasa na gamit. Chris Garcia. Ilan ni balay. Okay, pause names. Paul, kining ko na Paul gigamit nila Paul. Unsa man ni Paul? Murag ka ng kuhit Paul, kuhit. Kanakulit nila attorney Rupil, duha na kabukpuit ang usa na ay alambre nga mo ilang gibitik sa usa bitin attorney Rupil niya. Mulikos man siya. Ya, gamay lang hapon ha kay ato tanaw ni. So sa to pa naka ni nga mga gamit, marag kuan siguro pwede lang ta magpakahiro lang siguro tong uban kay basi manundog sa tong uban.